Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingnan niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo didto sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga tao buot mo patay kaniya, apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Si Kristo mao ang pulong nga nagpakatao niya sa dihang nisulod siya sa templo, iyang giwagtang o giabog ang mga nagnegosyo dito sa sulod sa templo, ug ang mga nagmanage sa sulod sa templo, ang mga pari, mga magtutudlo sa balaod, mga elders sa mga tao, nasuko kayo niya buot nila siyang patyon. Unsa kay gisgutan sa mga pari dito sulod sa templo, sawap amusod si Kristo ba, unsa kay ilang sagad hisgutan? Pulong sa Ginoo o negosyo? Ang templo nila ba, katong ilang templo dito man sila gapuyo, unsa kay ilang gisgutan dito, pulong sa Ginoo o negosyo? Siguro gyud ko nga ang ilang gisgutan negosyo, unsaon pagpangwarta nya, kay giwagtang man ni Kristo, giilisan man niya sulti nga balay ning alampuanan, dapat anhi mo din hisulod paghisgot mo pagampo, paghisgot mo morality, spirituality, unsaon paglimpyo ang atong kinabuhi, unsaon pagwagtang ang sala. Dili kay magsigig hisgot unsaon nga madato ta, unsaon nga makaginansya ta. Ana, aporte sukuha. Nga karon kining templo nga gisudlan ni Kristo nga iyang gipanglimpyuhan, simbolo man ni nato nga mga tao. Kumusta man ron ka diha sa imong kinabuhi? Unsa may sagad nimong hisgutan? Bahin og negosyo or pangwarta, o bahin og pagampo og paghinulsol sa mga sala? Kana bang mag-abot-abot mo ba unsa magisagad hisgutan? Pagampo o paghinulsol sa mga sala, o unsaon nga makakwarta? Kung tutukan ikaw ra ba pader, kada nimo humili baligya gyud slat, baligya gyud slat, unsa man na siya na maligya gyud kadi kwarta gina, di ba? So abugon sa kuan ning Kristo, pahawa dia siya no, kay nganong imo nang gihimong negosyo ang imong wali, di ba? Sa ni negosyo ni nga akong pamaligyag slat o dili? Dili oy. Gatudlo lang ko ninyo unsaon paggamit ang kwarta nga dili na ka mangayog bayad, kung dili mogamit kas imong kwarta aron paninduton ang simbahan nga alampuanan, aron daghan pang makaampo, daghan pang makapahimulos sa pagpatubo sa ilang spirituality o morality. Isayunan kag mahimo ning atong kumbinto na ata dihay social hall, diin maghimo tag mga seminars, mga gatherings, mga trainings sa atong mga batan-on ug sa lain-laing mga organizations. Na asa ta dihay office na gyud sa
pastoral council, sa finance council, din ilang nagyong mahanay ang ilang mga records, ang ilang mga meetings. Nindot ana nya mahanay ng atong opisina, ang atong kumbento mapahiluna na ang mga butang. Ngana og ang mga tao sud guwa dinhi makakita nga naa gyud ang presensya sa Ginoo. Nguna ako mong gitudluan unsaon paggamit ng inyong kwarta nga dili mahimo kana magong negosyo kana bang kada gamit sa akong kwarta kinahanglan dunay ginansya. Kada gamit daagyoy ginansya. Inigpalit ninyo og slot dinhi, mura mo guway ginansya. Nga naman, wa man tay ihatag. Kapila na ko diri gipaninglan, na pagani ni text nako, Father, mao ni akong address, dinhi lang ipadala o niya ang slot. Nako, ha? Nabali man ni, kamo may mo padala na kong slot. Siya dinhi lang niya, nako, wa man kanang si ako naman tong napadala last month, wa pa lagi mo abot diri ang item. Nako unsa mang item ay sa kanang imong slot ba? Nako dili oy. Wa man miihatag ninyo nga makita. Ang among gi-assure dinhi nga kun mo palit ka ani naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Sa abi ba nako unsa nang dopes oy? Nako abi nako ba og kanang ba item, libro ba kuno or ang bang image ana nako dili ni konkreto magdepende nimo kung imong puy-an ang pulong sa Ginoo kanang imong pagbayad diri pagpalit og slot simbolo lang na kining akong kwarta gamiton ko ni para sa kalambuan sa simbahan nya in return ang simbahan og ang Ginoo nga maoy nagtukod sa simbahan muhatag dibo ni anang divine unity, prosperity and satisfaction nga di gid na kabayran og kwarta. Why kwartang makabayad og unity? Why kwarta makadbayad og prosperity? Why kwarta nga makabayad og sa tang usa satisfaction? Ana, mo to nakasabot siya. Ambot mo palit pa batog usab. Masig di na. Pero masig mo palit pa tog usab. Mao na siya. So salamat kay as of yesterday ang atong DOPS nakatungtong na gyud og 11,000 slots atong halin. 11,003 slots. Abot ta gyud eh. Stilan inig birthday nako makaabot ni siya ko ano 15,000. Og daghang mamalit ba? Sige masang uwan, maingon man sad basa kayong yuta pa dire dili mi kapalit, basa man kwarta. Pasangilas uwan ba? Mudar man gunagog magsakay ka. Ay uwan kayo eh. May sa doon tag mag-uwan ang slots, dili mag-uwan. Ako lang ning gihisgutan kay usahay ang atong framework ba? Negosyo. Hasta ang Ginoo atong negosyohon. Mao na ang gustos Ginoo ang atong isigig sod sa atong hunahuna og kasing-kasing mao gyud ang pulong sa Ginoo. Tamis man ginang pulong sa Ginoo. Tamis litukon pero pait buhaton. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa kan ani inigkaon nimo ani tamis kini sa imong baba muranig dugos pero igabot ani sa imong tiyan mupait ni siya. Agi kaon ni diyan pertigi tinuod tamisa pero pag abot siyang tiyan ni pait ay kana bang inig buhat na ba pananglitan kanang moingon ka sa imong bana inikasal ninyo for better or for worse in sickness and in health for richer or for poorer till death do us part. Tamis paminaon dili purtin tamis sabi sag pare sultihan anas madre ako anay dasig ba pero karon inigbuhat labi nagtamparoso na ka sa imong bana, budhian na ka sa imong bana or sa imong asawa, tamis pa ng for better or for worse. May paitan ng kinabuhi pait na. Pero mauragya po ng pulunga. Ana, apararagod na ako, pare, naingon ang Ginoo, Father, kinahanglang modelo gyud ka sa kanang giingon nga sell everything you have and give it to the poor. Biyai ang imong mama, imong papa,
imong asawa upan pa na man ay asawa sa una ba magunahuna man ko nga mga asawa mao naman naam na sunahuna nga mga asawa magminyo nya biyaan na imong mga igsuon napagi ko igsuong paralyzed biyaan tanan nindot man og sunod kanako nindot man paminawon pero inig puyo na karon 18 nako katuig nya 59 na katuig puhon kung makaabot ko karong 24 dili sad sayon oy pila ka bukluha na ko ni agas aning bukasyon na ni pagsud pa lang sa seminaryo hangtod karong napari ko from time to time maghilak bugat ang dughan labi na gyud kun insultuhon ko sa akong mga gihigugma nga mga parishioners nganlan pa kog hingwarta nganlan pa kog tambaluslos i-post pa gyud sa social media libakon pa ko sa mga taong aktibo simbahan libakon pas kauban ako mga pari usahay dauton pa pasanginlan pang nangawat og kwarta sa simbahan luoy porti na kong hatag og kwarta sa mga nanimba og sa mga taong suod nako ako naman hinuingan lag nangawat pero kining tanan package ni sa pagpractice sa akong bukasyon sa pagkapari nga nag-ingon pag-ordain ako pagkadikon di jud ko kalimot ana ingon dayong obispo, this is the book of the gospel. Believe what you read, preach what you believe, and practice what you preach. Nindot kay paminaw no? Nya, dawat dayon may ana-ana dayon, pakpak dayon mga tao. Yay, ordina. Mura dayon mag-iisa sa langit. Pero suway practice what you preach. Una dinis ato suway-suway ra ning ako ning kamot ra kog practice what I preach nang di gid mo ka argue nako kay ako maginang buhaton ng akong gisulti usahay sad mainsulto pug ko sa akong mapakauwawan pug ko sa akong gisulti kay naa man sad koy uban nga gisulti nga wa nako nabuhat wa pa kayo mabuhat ba pero daghan-daghan nabuhat kini nako sama nang moingon ko pananglitan nga di gid na nako kuhaan ang inyong donation para sa akong bulsa nabuhat kina nako bisag pangutan-on ninyo atong finance council ipakuan na diag na ba koy gisod sa bulsa anang inyong gipang-donate nga mga dopes kanang uban pa diyang donation wow apil magani kog palit ana pero nasi uban di nako makuan di nako matuman kayo pero sagdi lang constant tuan man siya practice pero ang importante di ta mo reklamo sakit maghilak ta usahay pero sige lang ayaw reklamo muna si Kristo pag abutan niya dito gilimpyuhan niya ang templo paglimpyo na niya nagtudlo dayon siya dito mga pulong sa Ginoo buot siyang patyon pero ang mga tao lipay kayo ngano man mga igsoon pait lagi na ang pulong sa Ginoo inig practice nato pero human sa gamay kapait or kasakit na ay tamis kaayo nga matang sa kinabuhi sama pananglitan sa manag-uyab pait pagpugong sa kaugalingon nga dili gyud mo mag premarital sex kanabang tumano na ninyo ang virginity and purity paito anang mo action kag hikap niya dili pwede niya ikaw diri murag excited na kayo kasuway mo ana di ba hasta sad kamo mga babae gusto biasad mong hikapon nusam ni mo hikap ayo ni boring sa ning animal ana man mo say di gyud mo hikap ba anhira kutob sa kamot gipaningot ng kamot moingon sang babae kanusam man ni isakas babaw usakan ni kamot ra gyud pero tanawa sa inyong pagsigig utong-utong ana nga di ginanyo buhaton inig human sa inyong kasal inig buhat ninyo ana inig kamabdos nimo di ba mo ambak ka sa kalipay mo nang makuhaan na lang hinuon ka ambak man ka sa kalipay pero suway ayaw antusa samtang uyab pa mo lami man ginang gakos-gakos kuot-kuot ala premarital sex lami man gina siya sige buhata di ba inig kamabdos nimo di ba murag malusno ang imong kalibutan apil pang imong ginikanan o kalusno sa ilang mga paglaom
maratol sa tong nakapamabdos nimo inig text nimo nga wa na ko tunghae, positive na ko, ratol sa to. Oh, di na ko to mahinoltol og misa. Oh, di na to mahinoltol pagtambong sa misa. Si piyada. Ana di na tayo ito kasimba kay murag mauwaw na to siya sa Ginoo. Ana ba? Tungod lang atong wa nimo pagantos kay pait. Nya tamis gyud buhaton. Ayaw ng tamis buhaton. Gamita ang pait buhaton. Pait ba ya nga maghuwat mo nga mahuman kog wali nga taas-taas? No. Pero iniglakaw sa nimo, gimo sa nang tunlon, daghan ba ya kag makatunan? Oh. Nya igabot yas unahan, mabangga dayon imong gisakyan. Kabangga nimo, patay dayon ka. Ana, di wa nakakaabot sa imong adtuan. Pero inigabot nimo sa langit mo ingon dayon, so dire kay nahigugma jud ka sa akong pulong, wa jud ka nagreklamo ni Father Siano nga taas kay gwali. Siya, uy, kanindot ko di alor. Siya, ana na siya. Nya kay nagreklamo man ka, matay ka. Di sige kag panaway, parian ni dugay pa kay sugod, dugay pa kay human. Late na nagpuntaan eh. Nabangga ka dito, di wag po makaabot sa imong opisina. Pag abot sa Ginoo, wa may suod ang imong kasing-kasing. Kay imo manggi sa likway ang pulong sa Ginoo. Adto dayon ka sa impierno. Sige. Lingi ay mong tupad. Ina, ganahan pa ka nga mupadayog yaw-yaw, Father. Ganahan pa? Sige, honong na lang ko. Manindog ta.